Mga kaso sa napaakan ug iro ug iring sa Lapu-Lapu City, misaka. Samtang Lapu-Lapu City Health Office nagtinguha nga karong tuiga, mahatag na nga libre ang tanang upat ka dose sa anti-rabies vaccine. Ani ang report. Sulod sa pipila ka semana na nga ingon ini kadaghan ang mga tawo nga maglinya sa tubangang bahin sa Lapu-Lapu City Health Office. Tungod sa kataas sa linya, gamuntar na og duha ka tent aron ilang kapasilungan. Silang tanan mga kliyente sa Animal Bite Center sa Dakbayan. Usa sa milinya si Mary Chris Pangatungan, dala ang 3 anyos niyang anak nga si J. Marcos alang sa ikaduhang dose sa anti-rabies vaccine kay napaakan ug nakambrasan sa iring sa ilang silingan si J. Marcos sa miaging semana. Masaday PhilHealth, libre ra daw, bisa kategory 3. Wala ray bayad. Mumungan pa mi, mag-inquire, shoot, tingawad, papudgad. Sa kasamtangan, ang first dose lang sa anti-rabies vaccine ang libre nga ihatag sa Lapu-Lapu City Health Office. Apan kun ang pasyente nalakip sa Category 3, kun kadto mga pasyente kansang pinaakan sa iro ug iring, anaa sa ilang tudlo og tiil o baka namatay ang iro ug iring nga nakapaak. Og active ang membership ni ini sa PhilHealth, libre ang tanang upat ka dose. Butang nga gikalipay ni Mary Chris. Ilabi na kay anaa sa 1,500 pesos ang presyo karon sa usa ka vial sa anti-rabies vaccine. Sa kawadon karon, mas maayong libre. Base sa data nga nahipo sa Lapu-Lapu City Health Office, misaka ang gidaghanon sa mga napaakan ug iro ug iring sa Dakbayan karong tuiga. Niadtong Enero 2024, nakatala og 1,693 ka mga animal bite cases ang Dakbayan. Apan karong tuiga, sa susama gihapong buwan, niabot na kini sa 2,620. Matod ni Dr. Agnes Cecil Realiza, City Health Officer, nga gitinguha nilang mahatag nga libre karong tuiga ang tanang upat ka doses sa anti-rabies vaccine ngadto sa mga upunganong mapaakan og iro ug giring. Bisan kun ang pasyente nasakop lang sa Category 1 ug 2. Hopefully, kung maabot na ito among vaccine nga among gi-purchase, probably this coming mga kanang days, mahatag na mo og full dose na gyud sa ato ang kanang anti-rabies vaccine. Uban ni Marlon Melgazo, Luan Merondina, Balitang Bisdak.